sa pikas bahin usab, ang mga pastors na known sila sa ilang trabaho sa pag-atiman sa katauhan sa Diyos, gani sumala pa ni Pablo sa Ephesians 4:11, o gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostles, o ang uban mga manalagna, o ang uban ebanghelista, o ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Kung imong hinuktukan o pag-ayo kini nga verse, wala gyud na appeal o mention ang mga pari aning tungura. Tungod kay wala na functions ang mga pari karon gikan sa New Testament time hangtod na sa umaabot. Ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 naghatag og pahimug-at nga diha sa iglesia nga iya sa Dios gitagaan ang maong iglesia sa nakadaiyang gitawag og gasa. So mo nang giingon diha sa mga apostoles ang uban gihatag niya mga apostoles mga manalagna mga pastor. So ang buti pasabot sa kana ka gitawag og special functions sa mga regular nga gitawag og nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana. So unsa man tong mga regular nga nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana? Revelation chapter 1 verse 6 imong panasanuhan kay gitukod kita na mga gingharian sa gitawag og mga pari. So buti pasabot kung ato ang gitawag og tanawon ang konteksto sa balaang kasulatan dili ang kay ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 makita ug masabtan nato na kining maong gitawag og pagkapastor or gitawag og pagkapropeta or pagka gitawag og pagka sana apostoles ug uban pa ang naga-function ni ini primarily mao kining mga gipili sa Ginoo na tawag ini mag-function na manerbisyo dito niya. So, diya sa balaang kasulatan, Isaiah chapter 61 verse 6, ang ministro sa Diyos mga pari. Malakay chapter 2 verse 7, kaya ang mga pari mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Kanya pagkahuman ang Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo ang atong apostol o pangulong pari sa atong gitawag o pagtuo. Kanya pagkahuman si San Pablo pari, si San Pedro pari, 1 Peter chapter 5 verse 1. So makita nato nga kanda ding pastor nga naa sa balaang kasulatan ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 nagrefer kana sa gitawag og pagkapari. Nagrefer kana sa tao nga naghupot sa tawag ining ministry sa gitawag og pagkapari. Ikaduha nga gitawag og punto. Second point na to ha. Second point. Kanang giingon ni San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. Siyempre, si San Pablo ang mas labaw nga nakabaloog na sayon kung saan ang tawag anang word nga pastor o kinsang nagunit ni anang word nga pastor sa Ephesians chapter 4 verse 11. Nga naman, tungod kay siya mismo ang pinakaw na militok ni ana na kung ato ang tanawon ang gitawag og mga apostol or mga nangalagad kang Kristo sa Bagong Testamento. Siya ang unang militok niya ng word nga gitawag og kapastor. So, unsa bot pasabot niya? Ano bang pagsabot sa atong mga higala nga mga dili katoliko nga mga pastor na dili pari? Mo ba dili pasabot ni San Pablo? Ang Acts chapter 20 verse 28, same person, same gitawag og tao nga nagsulti sa Ephesians chapter 4 verse 11 anang word nga pastor. Imo pa niya kanang gitawag og pagkapastor o pagkamagbalantay ang naghupot ana mga obispo. Acts chapter 20 verse 28 na sumala para San Pablo kay gipili kamo sa Espiritu Santo na mamahimong obispo aron magbantay sa iglesia sa buhi nga gitawag Dios man ang ato basahon ang verse 12 na sila nang magatiman. So refer na dito sa mga obispo, refer na sa gitawag og mga pari. So nganong tawag anong wala man gisbutan ang word nga pari diha sa Ephesians chapter 4 verse 11 kay gasa gani no ang isulti San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. So ang buti pasabot ang makahupot ni ng mga gasa kadungin na primarily ang pinakauna kadtong mga tawag ini mga tao nga sila tong murag sabi main servant kumbaga. So ang main servant ang main na sa dugoon mo kining mong gitawag nga pare walay lain. So pag naay magpailang nga pastoy nya pagkahuman dili gani na pare ay delikado na dili na iyas Ginoo bugos na. Pero na-appeal og mention din ni ang mga pastors. Pero unsa may function sa mga pastors? Atong padayunon pagbasa ang Ephesians 4 verse 12.
alang sa pagpahingpit sa mga balaan, alang sa pagbuhat sa ministeryo, alang sa pagligon sa lawas ni Kristo. So klaro ang gingon sa itong Ginoo nga wala niya giapil og sugo ang mga pari sa pagpanudlo, sa pagpaligon sa lawas sa itong Ginoo nga mao ang iglesia, kundi isa sa gisugo sa itong Ginoo sa pagbuhat niini ang mga pastors. Nahulog nga gipakawalay bilin nato ang mga informations nga nakasulat sa balang kasulatan kung diyan lang tumutanaw sa word nga gitawag pastor. So number one, si Kristo apostol ug pangulong pari. Pag pangulong pari ka, normal gyud na nga naagad siya gitawag mga chief priest and naapod siya gitawag mga priest. So kung si Kristo ang high priest, sa ato ang gitawag og pagtuo, kinsa man ang iyang mga chief priest? Kinsa man pud ang iyang gitawag og mga priest? So nahimo di ay makakon si San Juan nga ningon siya nga gitukod kita nga gingharian sa mga pari. Si San Pablo, Romans chapter 15 verse 16, pari. Si San Pedro, 1 Peter chapter 5 verse 1, pari. So buti pa sabot kung natuang tanawon, natuang gitawag og sabton og maayo, so kanang pastor nga gisgutan nila refer na sa gitawag og mga pari. Another gitawag og point. Wala nga ang mga pastor kun mo kanang magligon sa tawag ining lawas sa Ginoo, ining maong gitawag og iglesia. Tama man na katong tinuod nga pastor. That refers to the person or a person na diin na nagupot sa ministry, mabutong ang word ministry sa pagkapari, di ba? So dili man gud pwede nga mahimo kang pastor kung dili ka pari. Oh, una itawag ining nagpastor-pastor again na dili gitawag pari, again bugos na. Bugos kita. Kasi si Kristo tinuod man tong pastor at the same time pari. So si San Pablo ingon pa niya kay gipili kamo nga gitawag og mga obispo, mga pastor, gipili ka mga obispo aron magpastor sa iglesia nga iya sa buhi nga Dios, gipalit niya sa iyang gitawag og kaugalingong dugo. Ya San Pablo, sumapan niya nga nagtuon San Pablo na sukti pare. So man nga dapat sabton nga nakasulat sa balang kasulatan, kung di nagtuon na gitawag sabton na pariyotan kung nauna ni mga pastor nga sinurambaw ang pagsabot. Last point. Ngayon pa niya, nga wala daw ko nung i-appeal o sugo ang gitawag o mga pari. So, kung ito di ay gisuti sa St. Matthew chapter 28 verse 19, panlakaw ka mo. Sa gitawag o verse 20, tudlo isila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Sa dito, na kisa man ito iyang mga gisugo, pinaka number one ang iyang mga apostolis. Yung iyang mga apostolis, kung ito ang tanawan, mga pari. Di ba? Particularly, St. Peter is a priest. Again ha, si San Pablo, bisan pagwa siya nakaapil at itong tawagan ng Great Commissioning, usas siya ka gitawag o pari. Iingon pa ni St. John na apil ko dito sa gitawag o dosi, gitukod kita maging harian sa gitawag mga pari. O, naging mo ninyo nga ang mga pari o gisugo. Una-una rin na ninyo, kipura inyong i-justify nga ang inyo ang tawag in pastoy, gisugo sa gitawag o Diyos, dili, gilang, mamada. Ano man, kay pastor lang inyo, dili pari. So, one, di ba? Again, kabubuton sa Ginoong Diyos nga magdumala sa iyang katauhan sa Old Testament pari. Pag-abot sa Bagong Testamento, ang niluwas ang gitawag og tao, apostol og pangulong pari. Unya kining maong apostol og pangulong pari, nagpili og mga apostol na sumala pa ni St. John, gitukod kita nga gingharian sa gitawag og mga pari. Wag yun nga dito nga gingharian sa gitawag og mga pastor. So, ang tinuod nga pastor, pari. Ang tinuod nga gitawag og nangalagad sa Diyos, pari. Ang tinuod nga makadawat sa gasa sa pagkapastor, pari. Again, kung naay pastor, madili pari. Bugos, fake, o niya, ayaw mo pailad anak. Nga naman kay sigurado ta, sumala pa ni San Pedro, kanang moong gitawag mga tawhana, ang ilang tumong tinguha pagpanapi.